Ako si Mayang, kinaingon, dili ko kinaiya nga motuo dahil sa tabi sa mga tao. Ayaw lang ko pakita. Kay kinaiya ra basab na ako nga mobaws gyud. Mao kinay nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Ay, sige ma'am, uli na ko. Og salamat ining sobra nga pagkaon nga imong gipadaha. Ay, dako gid kayo kung pasalamat nga nakasuod ko og tindera sa dako nga kan-anan ni Ma'am Luti. Kay inig pauli na ako no. Maka bring house gid kog sudan ay. Adto ko sa unahan, mag-atang ko jeep. Yang! Uli na ka, Yang! Silto nga pagumangko ni Ma'am Luti. Dali, Yang! Sakay diri sa akong motor, Yang! Yatod ta ka sa inyo, Yang! Oh, ha? Ah, ayaw lang, oy, Hildo. Ay, sakay na ko jeep. Up. Ah, Kanaw siya sa motor. Og, Yang! Niya siya pa doon ako. Maglisod na kag sakay kay daghan na kay pasahero ron. Sakay man kay ron. Dali na, sakay na lang diri sa akong motor. Dali na, Yang, sakay na ako. Oh, sakay sa motor. Oh, ha? Dali na. Ay, sige, ikaw, good. Ah, sige, masakay na lang ko nimo. Salamat, Dong Hildo, ha. Ah, masuod man ning motor na ko sa inyong sityo. Isuod na lang tika. Uy, uy, uy. Maglakaw na lang ko pa dong sa amo. Ah, sige, sige. Ikaw, good. Ay, kadiyot ha. Oops, usbon ako, salamat ha. Ah, kadiyot lang. Oh, gunita ni mong akong bukton. Ay, kon, mangumusta lang to akong giingon nimo ba? Kumusta naman? Ha? Nga daghang tabi ka nga nadawat nga may kabit ang imong bana. Tinuod to, ha? Nasakban man nimo siya. Wa, mo nga dili pagyud kumutuo nga may kabit siya. Ah. Mao sa ninitabo na ako eh. Wa ko mituo sa mga tabi nga may kabit ang akong asawa. Apan sa diyang nasakpan ko sa akto nga gipatungan sa laing lalaki. Ah, diha diha dayon gibuwagan na ako siya eh. Mao to nga niya naginusana naginusara na lang ko sa pag-atiman sa gamay na mong anak. Kay wa ko naman wa pa naman ako nagipadaa sa akong asawa kong anak. Oh, dali ra man ka makakitag ipulis mong asawa gud kay kwartahan man ka. Ah, lagi. Pero unsaon ng kwarta na to. Nga, lisod man ipangita og babae nga buutan nga sama nimo. Oh, Ah, yang kung may tabo gani nga may kabit imong bana ba, magkabuwag mo. Niar ko ha, nga paabot nimo. Sa kanunay yang maghuwat ko. Hildo. Salamat sa mong pagkuha ni Inday, ma. Rapihang ngili, uy. Huwag yun mauli ang tudron. Naabot naman lang ko gikan sa gitrabahoan akong kananan sa syudad. Ay, mayang, kumpirmado na gyud nga may kabit ang bana mo. Og tuan ni magpuyo kanunay sabay sa iyang kabit tua magpundo. Kung muuli siya sa inyo, panagsa na lang gyud. Ay, maugid, ma. Ning bag-uhay, tagsa na lang gid kay siya mauli. Ug alang sa imong kasayuran no, ang iyang gikabit maorasan silita nga imong igagaw nga tua nagpuyo sa pikas baryo. Unsa? Sigaw lita? Siyang gikabuangan karon sa akong bana? Uyan ako na eh, litang. Ay, kuha mo ko kining duha mo upat ka round gid ay dili kay duha ra sus bayaw eh. Grabe ka, uy. Bisag luya ka, pero nay, oh, ang imo ay nito'y hakaw lagi hapon. Mo giniganahan ako sa imuha. Dali siya, kanang, dali kay siya mugahi pa. Dili kay siya tantong dako og taas, pero kanunay nga nagahi. Ay, sige mo kukaon o kanang lara nga iho ingon man kanang bakas eh. Ay, lebe. Ugumon ko ni usab. Ako'y agkalami. Ah, sa, Ay! Hala! Mayang! Mayang, ikaw ni! Mayang! Eh, Mayang, pasalo ako day, Mayang. Maay mo gumudaog kanang sa kama si Lita day. Ay, Pasalo ataon ko. Gaw pa sa ilo ako. Pero mahimo kita kang ikiha. Kay di pugos yung kang suod sa among kwarto niya. Gipatiran pag yun di mo kusog ang pultahan. Pagkaan ni magnaong gaw, uy. Wagin ka makakita laing laki ha, nga kabuangan nimo. Ang ako yung banagaw. Gaw. Ang banag yung si mo igagaw ang imong gisungkab. Day, istoryahan tala nila sa mabugnang paagi, day. Mayang, di masab ko, di masab ko ka, kuan, day, kanang kabuwag nimo, day. Asawa tago ka. Ah, oy, Lita, buwag nita, ha? Buwag nita. Kay, mas mahal ko nga akong asawa si, mas mahal ko si, mas mahal ko ni akong asawa, day. Buwag. Hilom di ha, oy, buwag na ta. Oh, Mangita Buwag. kag yung laing babae, no? Hilas ni mo. day. Buwag ta, oy. Mangita sa kog laing laki ipuli na ko nimo. Uy, Bati kang pagkabana. Ngabit uroy ka nung gamay man kay ng imo. ay, ay. Pamurol ay. Ug ikaw Lita, Ah, ha? ayaw unang pamanti day. Ah, Pagtiwas mo dihang duha. Tiwas sa inyong gibuhat. Diha na mo. oh, ah, ay, Day, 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 ay. mayang, day. Day, pabuta ko, day. Pabuta taong ko, day, sa ato, day, ha? Istoryahan tanig tarong, day. Hilom! Oh, Ayaw na pagpauli sa bahay kay di na ko gusto makakita na mong naong. ay, paito, eh. Sakpan kita na. Ay, pamurol na lang, oy. Ah, Nay, oh, ang imuha di na makita. Itikuko na, natabunas balhibo. Pamurol, palayo na ako. Sige na, Ellie. di na yun makigbalik na ko sa mayang pa. Eso. Di na yun. Tahon tanong ka pre mo. Bukod taon sa Sabi mo. daw di ka nga buwag ginap sa sige kaon anang linarag iro. Iro, si Iro, Oh, iyo. iho, iho. Intras wa pagkabusak ni maya no. Gahi kag ugot maura niya. Eh, Banga, agin ako. Banga ba ka sadyaw ha? Kanahana ka? Di ka priyas na ako. Matay lang to iminhan pero tuksak ko pra ko nga bit ko. Ah, ah, Maayo kay ko, maayo ha? Ina ko, mayuhan Oh, mo tayo. bitaw, bitaw, maayo, ha, bitaw. Oh. Amo na, di kay adlib. Ah, subangan, oh, kasako pa adlib na. Oh, nga di adlib ako nga sakto ba to imong gingon? Maayo kay ko, wa ko mo adlib og istorya, maayo kay ko. Maayo lagi ka. O lagi Maayo, ha, bitaw. kana kay bright man ko ikaw bugoon mo kagamay taon pagkagwapa ba mo. Ang gwapa ko, gwapa ko. Gwapo. Gwapo ko. Ikay Oy. mo ko. Di ba? Pagkagwapa sa imong asawa, dili kay ikaw mo igwapa. Ah, mo Ha? ko nadunggan yun. Ah. Daghan pang laking mo punita rin mo sawa taon. Pa! Salamat day mayang ha nga gisugot na ko nimo. Nasakpan ko gyud ang akong bana nga nagduwa og kayo sa laing babae. Ug ang ako pag yung igagaw ang iyang gikapit. Bueno, di na ta magisgot nila oy. Ang atong duha ka gugma ang atong iskutan, ha? Kita ron ang maglingaw-lingaw. Dali na. Angkas na diri. Angkas ako motor, ha? Sige. Aon sa man. Okay ra nimo nga manuod tag motel? Dad ako bisag asa Hildo. Gusto ko mo pause akong bana. Dad ako bisag asa nga dapit nga gusto nimo. Ako ka na. Sige. Sige. May nahitabo gyud namo ni Hildo neto kay Kayuna. Humans nahitabo, aw nag-live-in dayon mi, ug nagpasalamat ko nga ang akong bana ug ang iyang asawa ni Hildo wa mangita og samok. Apan, di ay higayon nga giatangan ko sa akong bana sa gawas ug mihangyo nga magbalik mi. Pero wa na ko musugot oy, kay wa na siya lami para nako. Mga itong mga kasama ang kaagi ni Mayang, dinhiling tulumanon. What's the style? Wa na siya ilami style.